Si San Pablo sa unang pagbasa ni deklarar nga ang iyang pagduol sa mga tao dili tinukmod sa iyang tawhanon nga kaalam. Kani si San Pablo usa ni sa mga maalamon nga mga apostol ni Kristo kay opisyal man ni siya sa Romanhon na mga kasundaluhan. So bright ni siya. Pero iya kunong giwagtang gikalintan niya ang tanan niyang nahibaw-an. Ang iya ra gyung gihinumduman mao ra gyud ang gilansang sa cross nga mao si Jesus. Unya pinaagi sa Espiritu Santo nagsangyaw siya. Kaya di kang muduol ka sa tao na gamito nimo ang imong kaalam, ang resulta mag-away gyud mo. Kaya naam sa to sa iyang kaalam, nakasuway na mo ana? Ikaw asawa ka, swear gugduol imong bana, sa gamito nimo imong kaalam ba? Pananglitan ron, kadlaw na siya ni uli. Nya duolon nimo siya, imo siyang istoryahon, gamito nimo imong kaalam, unsa may imong isulti niya. May mo jud kaniya, ug ikaw ba bana kang tarong muuli ka kadlawon, sakto pa kami imong gibuhat. Di ba anak mo dyan na imo dayong isulti. Nya og tiksan pa jud gadi pag jud ka mo reply, di kagikan di ay. Ana. Kay imo man kaalam. Nahibawa mo ka nga dili sakto nga muulig ka adlawon. Imo man ang kaalam. Nya kabagon sa kas imong bana sa iya sang kaalam. Ano magsigil kang kuang-kuang diha? Purti na tong paningkamot dire. Daghan gani kay ko gipaningkamutan aron makakwarta ta aron mabuhi ta dinhi, magyaw-yaw man ka diha. Iya sa tong kaalam. Resulta ninyo, kusungod kay mo mga naon. Nag-overtime dito. Ano sa, overtime. Akong gitiksan imong kauban oy, wa mo'y overtime, hilas dyan mo diha. Sa ikaw sa mo, muras ka, masaman ka. Investigator ka sa kuwan, si IUS ka. Ala, dagan na kayong away. Pero gamita ang Diyos nung kuwan. Ano bang Espiritu Santo ba? Kung sa may ipangutang na sa nimos imong bana, iguli ka kadlawon. May mo kanina nga, gusto ka o kape o gatas. Ang bugnawan na imong tiyan ron kay kadlaw na biya. O di ba? Ngayon yung bana, lang ba ito? Na ko, sige, rest well. Magkaaway mo. Oy, dili ay. Asa mo magkaaway. Mo ni hitabo ni Kristo, gada siya sa Dios nung kaalam. Perti nilang sukua, perti sukuan. Gusto na gud siyang ihog pangpang. Wala nagtingog sa Kristo, lakara. Wa may mas Kristo, ingon day-day mo na ko, nga karon suko-suko na mo. Unsa man klase sa mga tao, bugno ka to. Hilaw lang. Ano man, ang Diyos nung kaalam, inubanan kanunay sa gugma. Di gid nga mo siparit ang gugma sa Diyos nung kaalam. Nga kung nahigugma ka, di man jud ka masuko sa tao. Nasa na kanindo. So kung ngay mangawat sa inyong balay, gamita ang Diyos nung kaalam. Yan sa amon yung pagsulti. Ang tawhanong kaalam, moingon jud ka, no trespassing, pabit-pabit. Patyog sa buanga karon. Papriso ti ka. Diyos nung kaalam na, kay mapriso maginang kawatan, di ba? Pero, Diyos nung kaalam, tawhanong kaalam na, mapriso man na, kay balaod. Yang anong nisod man sa kadiha, na private property mo na. Pero gamitan Diyos nung kaalam. Saan man? Bisyap sa pilo kamumutay, gagamit sa Diyos nung kaalam. Sa dong ay ambak diha dong, kay mapiang ka mahugas ubos. O di ka mapiang, mamatay di ka. Ngari-ngari, agi-aring hagdanan. Nagkukumasas kawatan, di pa painit pa kuno dito silong. Painit to sa kikadlawan ka baron, ikaw pating haguan ni mo kat-kat diha. Pero wag bawian katong kwarta, wag bawian. Gipangutang na pa unsaon din ani mong kwarta ngano nangawat man ka. Atugan sa taong kawatan. Ako ning ipaopera sa akong mama padre, wa man ginipahuwam namo akong mama operahanan man. Nangawat lang jud ko padre. Kay panayuan man is doktor og pila to 40,000 ba tingali to? Ana, ningon des kunos bisyak, hala 30,000 ra ba nang imong nakuha?
So kuwangan ko nag-gis. Sa sige, ihatod lang sana dito, niya, balik niya diri sunod adlaw, kana ganing mangita kong 10,000. Pero ayaw nagkat-kat dito ha, diya agi ang nanggitay, niya pagmutaalan ko, asa si Padre karang Chupilo, kamumot, ana. Kamoy kawatan ko no, anaon mo pagtratar. Ito ba? Mangawat pa ka? Hindi na oy. Pamin ako, magtuo imong luha sa kalipay, niguli ni mo. Nga naman, nakasinati ka sa gugma, nagikan Diyos Ginoo. Di na ni tawhanon na kaalam. Kaya natong tawhanon kaalam, kani ba natong human knowledge, human wisdom, inubanan sa garbo, pride. Muna'y kalainan, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang kaning atong kuan, kaning atong Diyos nung kaalam, tawhan nung kaalam, labi na yung graduate ka summa cum laude, ana, pari, pagtisis, doctorate, summa cum laude, pilig-adtos parokya, asahin na yung porting gamayang parokya, muingon na yung pari, sa akong naagian, sa akong achievement, ang hira ko ibutang din eh. Gada man sa siyang tawhan nung kaalam, doctorate ko, dito ko gikan sa ang hira ko ibutang aning niyang gamay kay parokya, hapit gani uway manimba. Ang arang matag San Vicente. Pero magdaka sa kanang tawa, Diyos nun na kaning kuan, kaalam, ningon ka, Lord, tabangi ko nga ang tanan akong nakatunan, matranslate na ko din hiniining maong parokya o niining maong sitwasyon. Din ka. Ningon man si Kristo, bulahan ka mong mga kabos. Salamat, Lord. Wadyo ko'y kulikta karon. Ako nagyong nasinati ang kabulahanan. Dahil nakaloto na kadaday sa wagi, malungag pa der. Salamat, Ginoo. Nasinati na nako ang pagkaway kaon. Muabot pag inirod 40 kaadlaw kay si Kristo 40 kaadlaw nga way kaon. Nga na jud moy kaon 40 kaadlaw. Ingon din ka, salamat Lord sa kasinatian uban kanimo. Mao gid ni ang akong thesis dito about the sufferings and death of Jesus. O di ba? Nga unsa nimong buhaton? Moadto ka sa obispo. Salamat kay Bishop kay nakasinati jud ko sa akong nakatunan sa seminaryo. Bishop, nga naman, luspan lagi kita naon sa so, papadyo ko'y kaon Bishop. Makonsensya ang obispo, wala, ibutan dahil ka sa San Rosario. Mao na siya kaalam, karon kamo mga ginikanan, duula ra gud ang inyong anak uban sa Dios mong kaalam. Di gid mo kapangusi niya. Dili mo kapangasaba. Muna si San Pablo nahimo siyang attractive kaayo ngadto sa mga pagano katubang mga tao nga kontra sa mga Hudiyo. Siya, Hudiyo man siya. Kanabang na-attract ay niya ang mga dili Hudiyo, nga naman, kay gada siya gugma nga tunila. Mabutan na ako din, naningkamot ko, ang akong gidaon ta gugma. Sa may inyong nakita, nagugma pa ba ko ninyo? Aman mo'y klaro siya. Ang ato sa doon mga donors, ang ato mga benefactors, nining ato karong projects dinhi, labi na kani karong ato mga lingkuranan nga tag 5,000 man atong slots sa ani. Grabe kaayo. Na touch ko yung mga gahapon gani nakahila ko sa akong humili mo sa akong pag-announce kay kanabang naipipila gyud nato nga mga benefactors ang mga donors karon nga nanghatag aning mga slots nato nga nangasakit og kanser. Or kung di man sila may nasakit og kanser, ang ilang ginikanan, ang ilang mama, ang ilang amahan. Pero nihatag gihapon. Nasa iba na to, aning nang donate na to, maupay pagkabalik sa trabaho, human sa mga 4-3 ka buwan, nawa na in taon sila trabaho kay na lockdown. Nga pagbalik nilang trabaho, sugod pa sad sila kanang sweldo, ni promise dayon kay nahigugma gid sila. Kana bitang nabuhi tas kalibutan kuyog sa Dios nung gugma, dili kuyog sa garbo. Nindutan kuy as kalibutan. Magtinabangay ta.
Karon ganit, pag dahil na kong naog diri, naingon ko diri, pag abot ng kusilong, ingon ko, na-stress naman kong linista aning mga donors, kadaghan na ba ani? Tubag sa ning akong sekretary si Remy, siya, may nalang ang ma-stress kag linista pa dahil kaysa mag-stress kag pangita. O diba, Diyos nang kaalam niya po na ano, tapos stress pa, nga dito, sige lang dawat. Kanag yung ubang na stress, asa pa sila mangitag pala ipalit. Kita daghang kitag pagmahay sa kinabuhi. Ang kuwang ra ginato no, Diyos nung kaalam. Kana ra gyud kuwang. Gamit ra gong Diyos nung kaalam, di ba daghan kay kag rason nga mo appreciate ka sa imong kinabuhi. Daghan kay kag hinungdan nga makaingon ka malipayon ko karon. Kung magamit lang kag Diyos nung kaalam, pero tawhanong kaalam, na sige lang kag pangutkot sa imong sige lang kag yaw-yaw diha. Sige lang kag kasuko sa imong silingan. Maginamitay na taro Diyos nun nga kaalam. Timan iha, ang Diyos nung kaalam, inubanan sa gugma. Ang tawhanong kaalam, inubanan ginagdarbo. Muna likay ang tawhanong kaalam, matod pa ni San Pablo, isalikway ng tanang tawhanong kaalam, isintro sa Diyos nun nga kaalam. Ilabi na gyud ang imong kaalam sa pagkalansang ni Kristo o pagkamatay diha sa cross. Kada mo'y siguro ang nahibaw ka ana, nga naka-appreciate ka ana, nga midawat ka ana. Nga maunay dad-a, bisag asa ka maglakaw-lakaw, samang San Pablo, di ba, porting daghanang malipay tungod nimo. Nindog na ta.